tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang buta. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios ug akong gihangyo matag usa sa pagampo ug paghatag pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo. Ang magpabiling Agampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagatiman kanamo, nagiya ang pahinumdom ug walay hunong nga nagsuplay sa gikinahanglan sa matag usa. Amahan Dios nga makagagahom ni usab kami amahan aron sa pagpamati kanimo sa pagpaminaw sa mga pulong nga maoy muhatag kanamo kadaugan, kalampusan, diin muhatod sa kinabuhing way katapusan. Padayon ka o Dios, nagpanalangin ka namo, diin nakahatag o Dios o kadaugan o kalampusan ang imong mga pamaagi sa matag usa sa misalig kanimo amahan. Usa amahan ni usab kami aron sa pagdawat sa imong mga pulong. Kay ang imong pulong o Dios mao may among kinabuhi, ang imong mga pulong mao amo ang kadaugan, kagawasan. O salamat o Dios nga tagaan mo kami kasing-kasing nga madinawaton, matinuhon sa imong mga pulong. Kung padayon ka o Dios nga magapanalangin, diin magapadayon ka o Dios, magapanulti ka namo sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Sister Bernadette Alsola with og si Narcisa Nars Buyan. Mayong pakiguban ni Estrelita Balaw. Mayong gabi pastor og ilabi na sa imong atibok pamilya watching from Taguig. Ato bang ang mga kalisod isa ko ba? Mayong pakiguban o good evening ni Brother Darrell Hirulaga. Mayong gabi Pastor Gideon. Ug mayong gabi usab sa tanan. Mayong pakiguban ni Jose Kabugnason Siringan. Mayong gabi Pastor, salamat sa atong buhi nga Dios. Request awit makalangit lahutay. Og si Jocelyn Ipo. Mayong gabi Mayong gabi Pastor ug sa tanang viewers, salamat sa Ginoo makapaminaw na punta sa bayang Balaang Pulong. Si Estrelita Balaw. Ako na ning nabasa. Si Charlie Tumaudos. Mayong gabi Pastor Gideon Candelario, salamat always na pag-live Pastor. Pwede ko mag-request kanta makalangit. Langit ang hinungdan. Isa ko bang mga unos o balot apan lang gingas. Si Elsa Jerusalem, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Kumusta mo diha sis? Ato igsuon nga nanugkad sa Caritas, Cebu City. Brother Roberto Luardo, mayong gabi bro. Kumusta man ang imong biyahe? Okay ra gyud mi dire sa bukid sa Malabuyok. Si Normilita Victorilio. Salamat sa Dios Pastor sa imong kinabuhi makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Awit makalangit ako ang tagapagtagad, langit ang hinungdan, deris ato ang panag-uban.
Si Rodel Tolentino, maayong gabi, gikan Sibulan Diversion Road. Og sa si Dawan Moral Edwin, maayong gabi pastor, and God bless all of you. Inungdan Si Maribik sa Puras, maayong gabi. kay dili Awit ikaw ang usog. Okay. Maayong gabi pastor, gikan ni Jim sa Guban. pusa Og ni Doris Selenio. Hello pastor, maayong gabi. Salamat sa buhing Dios nga makadungog na sabko sa pulong sa Dios. Great ko kanta tungod kanimo. Watching from Mantalungon, Dalagit. Ay, kumusta mo diha Sister Doris? kalipa Ang imuhang gi-request ako ning pangitaon tungod kanimo. walay luhang mo aga sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalatan ko, igsuon ko. Wala ko ka live mga igsoon tungod kay doon ako'y gibuhat, doon ako'y gi-edit sa gamay. Og ko ang gi-suway-suwayan og gama. Og salamat sa Ginoo nga ako pong na-upload. Si Norbito Yutratsi, good evening pastor. Always watching Herin Bindo, request kog song awit kagawasan. Salamat pastor and God bless. Dalaygon ang Dios nga magauban magatiman kanimo Sister Norbita Yutratsi, nunakad sa atong isuon des sa Bindoy. Dito sa langit, kalipay maangkon mo. Walay luhang mo aga sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalatan mo, igsuon ko. Si Rizalima Manka Kabugos, good evening pastor, shout out sa tanang viewers. God bless your family watching from Banlasan to Bigon, Bohol. Og si Mila Malot Sudaria, maayong gabi Pastor Gideon watching from San Francisco, Agusan del Sur. Si Sunny Coling, maayong gabi. Og si Joaquin de Gracia, shout out pastor, maayong gabi pastor, greet nako ang de Gracia family diha sa Nueva Mawab. Si Irel Igonia, good evening pastor. Og si Gina Kamahalan, maayong gabi pastor Gideon. Og sa tanang nagsubaybay sa imong live, praise God pastor, kay makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Madugangan na pod among kahibalo sa mga pulong sa Ginoo. Pinaagi kanimo pastor, God will bless you always together with your whole family. Salamat kayo sa inyong prayer and declaration. Og si Sunny Coling, maayong gabi pastor, request kong kanta Lahutay. Ikaw kanta pastor, God bless uban ang tibok kong pamilya. Dalaygon ang Dios ni Gregorio Kiring. Maayong gabi pastor, og sa imuhang panimalay daghan nami naminaw diri sa Hinunangan, Southern Leyte. Salamat kayo sa inyo nga pagiguban. Awit makalangit tungod kanimo. Kumusta mo diha sa Hinunangan, Southern Leyte? Ang Dios magpanalangin kaninyo og ang Dios magauban kaninyo diha. Tubos mo Si Pastor Jovil Ligaspino, maayong gabi nimo diha pastor. Ang Dios magapanalangin labi na sa imong ministry from Davao City. Ang Dios magapanalangin usab kaninyo diha pastor, og sa imuhang pagdumala sa tanang mga buluhaton nga gipil sa Dios imong ginabuhi. Og dalaygon ang Dios nga maghatag kanimo kalampusan ug magtagbo sa tanan nga gikinahanglan. Si Prince Cart Hispaniola, maayong gabi pastor, request ko kanta Dalang Panan Ka. Kay ako ning tan-aon o pangitaon diri sa ato ang programa. Ibayran mo dito sa krus sa Kalbaryo. Sabi ni Naagi sa mga labot mo. Maayong pagiguban
ni Girly Salvia Pigalan. Mayong gabi, maayong pag-iuban ninyo diha sis. Ato igsuon nga nanukad sa Saudi Arabia. Og si Ilsa Pipito, maayong gabi pastor, please pray ko sa mahimong successful akong operasyon karong Lunes og walay complication kay may nakitang node sa ako liver sa upper right og sa breast operahan og sa bleeding na salamat kay God bless. Ako na mo nang dadon sa mga pag-ampo og ayaw gayud kalimot pasalamati ang Dios kay ang Dios andam sa pagtubag sa atong mga hangyo. Si Bilin Ortiga og si Inrod, maayong pag-iguban. Si Clito Mera, maayong gabi pastor. Dalay kon ang Dios watching from Maslog, Tomas, Opos, Southern Leyte. Si Primativa Dabuda, good evening Pastor Gideon, watching from Dipulog City. Og si Benji Aranas, maayong pag-iguban. Si Mariel Tampos, maayong gabi Pastor. Kumusta? Request di kog awit makalangit Pastor na nanabik by MPE Mindanao. Salamat sa pagbasa Pastor. Ako bukod sa pag-igugma mo, nalipay ako. Tungod kanimo ako may kagawasan. Tungod kanimo ako may kadahugan. Tungod kanimo. Shout out Pastor John Yu uban sa ihang pa mga tindera diha sa Country Mall Bindoy. Gikan ni Sister Norbita Yu. Si Joey Montibs sa Shura Junior og si Joey matud pa pwede Pastor mag-request sa may imong request. Dunay nakasud na dire nga awit makalangit dalangpanan kagawasan og nananabig. Si Brother Josepino Paran, mayong gabi diha sa Compostela. Si Gigi Mays og si Roldan Caloria. Good evening Pastor og sa tanan nga nagsunod sa imong programa nga para sa buhi nga Dios. Og sa shout out lang ko Pastor sa Caloria family watching from Talamban, Cebu City. Matod pa ni Nars Buyan, maayong gabi Pastor Gideon. Na ako pangutana bahin sa damgo nga milabang kuno ko tubig. Baha pero dili man lubog. Ang tubig pero ni pakuyog no kos tubig para dili ko maanod. Og nakita naho ang tubig nga naay mga gagmay kaayo nga isda nga pareha kag gagmay ibis. Kaila baka agana bitaw isda nga gagmay sa sapa Pastor. Tubig wala mag-agas unsay buot kasabot. Salamat Pastor. Ang tubig nga tinaw nagisgot na sa mga pagtulunan sa Dios o mga minsay nga gikan sa Dios. Ug ang imuhang naa sa imuhang damgo mao ang pagsunod nimo sa unsa may mga mensahe sa Ginoo. Ipadayon lamang ang pagpadayon sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Ipadayon ang pagtipig sa mga mensahe sa Dios kay maunay naa sa imong damgo. Og sa imuhang pagpadayon niini duna kay mahimamat nga mga tao nga bag-o pa lang diha sa pagtuo. Og maunay ipadala sa Dios aron maatiman nimo sa imong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kagawasan sa sala awit makalang. Si Josepino Paran, maayong gabi Pastor Gideon og sa tibok nimong pamilya og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo. God bless Pastor. Si Elena Putot, maayong gabi Pastor watching from Ubay, Bohol. Og si Charlie Tomaudos, si Rafael Miano, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Si Brother Samuel Salapi, maayong gabi Pastor, request ko og takos ka gikan sa bye-bye Leyte.
Mayo nga pagiguban ni Generous ka Corbita Atop. Mayong gabi, Pastor Gideon Wasing from Kamanlangan, Nagasubaybay. Subaybay jud mi sa imong live, Pastor. Nindot kaayop makapaminaw sa mga minsay nga gipa remind sa Ginoo matag usa. Request Pastor song tapat kailanman. Okay, no, salamat kayo sa inyong pag sunod og labas sa tanan sa inyong pag-share sa ato nga programa. Gawas nun nang musinggit ug hallelujah. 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 Mayong pagiguban o good evening ni Lorimin If Canopin. Good evening Pastor og sa tanan nimong pamilya kag mga viewers. Request ko kanta makalangit kay diha kaniya. Okay, ako rin yung isave ha para ako rin yung mapatukar kung naapay oras. Atong oras alas 8:15. Siguro dili na ako mapatukar ang ubang mga awit makalangit. Si Inday Dorlin in Cabo mayong pagiguban ug si Junivar Jun Javar. Si Fi Barontoy mayong pagiguban. Matod pa Pastor, pwede ko request ampo Pastor. Ang Ginoo magatagbo sa nails ako ang balas na asya sa usa man ni. Ako ang bilas na asya sa ospital na disgrasya sa motor. Kaya ato nang dadod sa mga pag-ampo. Si Sasi Conde mayong gabi, Pastor Sapre Candelario mayong gabi, Pastor Gideon on air na ka sa Shine FM 95.3 Balok Santo Niño, Tanhay City. Si Roy Diamante, good evening Pastor, shout out sa Philip family, Diamante dyan, nandyan family, o Danyan family. Si Jocelyn Alborins, good evening Pastor, Wasing Diris Trinidad Gihulngan, dalaygon ang Diyos sa tanang panahon. Mayong gabi ni Sister Marivic Rafael Miano, mayong gabi Pastor, request kong song Ikaw Ginikanan, sumpay ni Pastor from Cordoba. Mayong gabi ni JJ Mays og sa tanang viewers, request palihog Pastor pagkamaayo mo Jesus. Salamat Pastor and God bless. Si Arlene Himang mayong gabi diha og si Jimmy Satang, si Marivic Pata Pitalyar Tadi mayong gabi si Richel Abiba. Mayong gabi Pastor, tabang ko praise unta makapasar ang akong uyab sa ihang board exam karong Sunday. Naaday board exam karong Sunday. Okay, ako anang dadon sa mga pag-ampo niya. Pasalamati ang Dios kay ang Dios magatubag ni ana sa atong mga hangyo. Dili ta pakyason sa Ginoo mao na iyang saad yun sa tanan nga misalig nito o kaniya. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Indang Gonzaga. Mayong gabi Pastor Gideon kag sa tanang namati karon sa pulong sa Dios nga imong gidala karon. God bless sa tanan, request ko bisan asa. Awit magkalangit diri sa ato ang programa atong tagaan og pagtagad na nanabik. Okay. Si Mel Sabroso, good evening Pastor. Minaw mi diri sa Sitio Noyoka, Guadalupe. Musta mo dias Guadalupe? Ang Diyos magpanalangin. Si Winifredo Paburada or Winfredo Paburada, good evening Pastor from Dumaguete, request kog song Katagbawan. Bawat segundo, minuto, oras na dumadaan, Diyos ang laging nandyan, ika'y sasamahan. Naghihintay ng iyong pagbabalik, nang sa Kanya ika'y maibalik. Naghihintay ng iyong pagbabalik. Akong gidasig ang matagusa sa pag-share sa atong nga programa para makadungog, makabati na usab ang atong mga kaila og ang tanang mga tawo nga atong siran sa ato ang panaguban. Kapangyarihan. Si
Gina Kamahalan, iyang apo no, atong dadon sa mga pagampo nga matut pagi kalintura nya complete healing. Kaya to dadon sa mga pagampo. Si Evelyn Tilibrico, maayong gabi Pastor watching from Glan Pedido Dreams Village, Sarangani Province. Si DC Grace Tubon Caballero, maayong gabi Pastor, request og song katapusang dihog. Mangumusta ko sa tanang viewers sa imong programa Pastor. Okay, Sister DC, nangumusta sa matag-usa? Sa kanya ika'y Og salamat kayo sa imong pagkumusta sa atong mga kaigsuonan. magbabalik Sweetie Heart G. Leza, sa'yo'y shout out po Pastor from Saudi Arabia. Si G. Cardama Bastuna, mayong gabi Pastor, mayong gabi Isan. Mayong pagiguban ni Arnie Abindan. sa akin. Mayong gabi ini mo diha Day Arnie. Ipamusta ko ni nanay og tatay diha, tatay Tilano og ni nanay Sarya. Mayong gabi mayong pagiguban ninyong tanan. Si Lorena Arsenal, mayong gabi Pastor Brodani sa Guadalupe. Okay, salamat kayo sa inyong pakiguban. Ug sa ato karong pag-uban mga kaigsonan, atong hisgutan ang pulong sa Dios nga naghingon Hindi siya binibihisan. ang sa kinabuhi importante ang tingog sa alagad sa Dios. Pinapasan. Ya mas importante ang pananawon kaysa panimpalad. Hindi siya Kini atong basahon diha sa kaagi ni Pablo sa buhat 27 sugod 14. Hindi siya pinapasan. Hindi pinupunasan. Oras sa ato nga panag-uban alas 8:21 na sa kagabi. Diyos ko, yan ang Diyos ko. Diyos ko, bawat segundo, minuto, oras na dumaraan, Diyos ang laging nandyan, ika'y sasabalik. Ug akong gidasig matagusa nga anda makanunay inyong Biblia. Ablihi diha sa buhat 27 bersikulo Yung pagbabalik, sugod nag 13 dahil siya sa'yo atong hutdon ngadto sa 44. oras na dumadaan, Diyos ang laging nandyan, ika'y sasamahan. Naghihintay ng iyong Mayo nga pagiguban ni Lorena Arsenal pagkanya, ika'y maibalik og si Chirimio Delvino. ng iyong pagbabalik. Dahil siya Ako nga sugdag sayo mga kaigsunan ang paghatag panahon sa pulong sa Ginoo kay ang oras nato gamay na lang sad. nananabik. Akong gihangyo matag-usa mga kaigsunan sa pagkuha sa inyong Biblia. Og atong basahon ang buhat 27:13. Hangtod sa 44. Duha ni ka uluhan ang gibutang dinhi, ang unos og ang pagkalunod. Nalangal lunod gyud sila. Unya ato ang gibutang diha mga kaigsuonan ang mensahe nga naghisgot sa kinabuhi sa tao. Kinabuhi nimo, kinabuhi nako, kinabuhi sa matag tao. Sa kinabuhi importante gyud ang tingog sa alagad sa Dios kaysa tingog sa mga tao nga wala mag-alagad sa Dios. O importante ang tingog sa mga dinihugan. O importante ang pananawon kaysa panimpalad. Daghang mga tao nga nagkinabuhi sa panimpalad kasagaran wa gyoy nahimo panimpalad. O importante gyud sa mga biyahe ilabi na sa pagpuyo sa kalibutan ang pananawon. Atong sugdan pagbasa, bersikulo 13 nagingon, unya mi sugod paghuros ahinay ang habagat ug ang mga tao nagdahom nga matuman nila ang ilang laraw. Busa giisa nila ang angkla ug namaybay sila sa Kreta. Apan wala magdugay mihuros gikan sa pulo ang kusog kaayong hangin ug gikan sa amihanang sidlakan mihampak kini sa barko ug sanglit dili naman namo masungsong ang hangin, nagpaanod na lamang kami. Na salipdan kami sa paghitungod namo sa kahabagatang bahin sa gamay pulo sa Clauda, unya among gipahigayon ang sakayan uban sa dakong kalisod aron dili malunod.
gikarga nila kini sa og unya ang barko gihiktan nila og mga pisi aron malig-on. Tungod sa ilang kadlok nga masangad sila sa kabalasan sa Sirtis, gihipos nila ang layag og nagpaanod na lang sila. Mipadayon pagkusukuso ang kusog nga unos, busa pagkasunod nga adlaw gilabay nila sa dagat ang mga kargamento sa barko. Og sa sunod pagayod nga adlaw ilang gipanglabay ang mga kasangkapan sa barko. Sulod sa daghang mga adlaw wala namo makita ang adlaw og ang mga bituon mipadayon paghuros ang kumakusog nga hangin sa katapusan nawad-an kami paglaom nga maluwas pa. Tapos sa pipila ka adlaw nga ang mga tawo wala nay kaon, mintindog si Pablo mingon, mga higala ko namati palang unta kamo kanako og wala mulawi gikan sa Kreta dili unta kini mahiagom ni ining tanan nga kadaot og kapildihan. Apan karon naghangyo ako kaninyo nga dili kamo mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay, ang barko lamang ang mapildi. Kay kagabi ang Dios nga may maoy na nag-iya kanako ug maoy akong gisimba nagpadalag anghel nga miingon kanako, Pablo, ayaw kahadlok, kinahanglan mo atubang ka sa emperador ug ang Dios sa imong kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. Busa salig kamo kay ako nagsalig sa Dios nga matuman gayod ang iyang gisulti kanako apan idagsa kita ngadto sa laing pulo. Sa pagka ika-14 ka gabi gianod pa gihapon kami ngadto sa Andrea. Sa pagkatungang gabi ang mga tripulante nakamatikod nga nagkaduol na kami sa yuta busa ilang gisukod o giladmon ang tubig pinaagi sa pisi nga sa tumoy may gihikot nga nagbugat og nasuta nila nga ang giladmon 20 kadupa og sa unahan nga og diutay gisukod na usab nila nasuta nila nga 15 na lamang kadupa ang giladmon. Tungod sa kahadlok nga madasmag kami sa mga bato, miariya silag upat ka angla sa ulin og nagampo nga mabuntag na unta. Ang mga tripulante buot mobiya sa barko busa giariya nila ang sakayan sa pasangil nga iariya nila ang pipila ka angkla sa dulong. Apan si Pablo miingon sa kapitan sa kasundaluhan og sa mga sundalo, kung kining mga tripulante dili magpabilin sa barko, dili kamo mga luwas. Busa giputol sa mga sundalo ang mga pisi nga naggaid sa sakayan o gipasagdan kini nga ianod. Hapit nagkato mabuntag o giagda ni Pablo silang tanan sa pagkaon. Siya miingon napulog upat na kaadlaw karon sa inyohang pagpaabot og wala gayoy kamoy kaon, busa naghangyo ako kaninyo pagkaon kamo. Pagkaon aron kamo mabaskog kay walay mawala bisan usa ka buhok sa inyong ulo. Unya mikuhag pan si Pablo, nagpasalamat sa Dios at tubangan nilang tanan og ipikas-pikas niya kini og gikaon og nadasig silang tanan og nangaon usab sila. Kaming tanan 276 ka buok. Sa nangabusog na ang tanan gilabog nila sa dagat ang trigo aron dili mabugatan ang barko. Sa pagkabuntag na wala maila sa mga tripulante kun unsa katong dapita apan nakita nila ang usa ka luok nga may lapihan o mihukom sila sa ipasangad dayon ang barko kon ugaling mahimo. Busa giputol nila ang mga hikot sa angkla o kini gibiyaan nila sa dagat. Gibadbad usab nila ang mga pisi nga gihikot sa mga timon. Unya giisa nila ang layag dito sa dulong sa barko aron sila ipadpad sa hangin ngadto sa baybayon. Apan nahipunta ang barko sa mabawong dapit og nasangad ang dulong niini, miungot og wala na maukang samtang ang ulin naguba sa dakong mga balod. Naglaraw unta ang mga sundalo sa pagpatay sa tanang mga binilanggo aron walay usa kanila nga makalangoy ngadto sa baybayon og makapuga. Apan ang kapitan sa kasundaluhan buot muluwas kang Pablo, busa gisanta niya sila unya ang tanan nga makalangoy iyang gipauna pag-ambak o gipalangoy ngadto sa baybayon. Ang uban gipasunod niya nga mag-abay sa mga tabla o bisan unsang
gubang bahin sa barko. Sa ingon ini nakaabot kaming tanan sa baybayon. Kinahanglan mga kaigsuonan nga ako ning i-deliver gyud sa matag usa ang minsay sa Dios nga diin gibilin dinhi sa maong basahon. Ang mga minsay nga atong nadungog mga igsuon diha sa atong pagbasa sa pulong sa Dios, dako kayo kini og ikatabang sa atong pagpuyo sa kalibutan, diin nagpahinumdom kini kanato aron kita mga kaigsuonan malayo sa kalautan, malayo sa kapildihan. Ang gipakita sa Dios dinhi nga mensahe alang kanatong tanan nga importante gayod ang mga tingog, ang mga pulong sa alagad sa Dios sa kinabuhi sa tao. Ang giadresan mga kaigsuonan sa mga tingog sa Dios diha sa kinabuhi sa mga lagan sa Dios katulamang mga taong mutuo. Apan ang mga tawo nga wala mutuo na agayoy pagduha-duha, dili gayod makatabang ang pulong ug tingog sa Ginoo diha sa iyang mga alagad. Si Apostol Pablo mga igsoon miingon nga kung naminaw pa lang unta sila, dili gyud unta mapildi ang mga karga, dili gyud mapildi og dili gyud madaot ang barko. Og diha gyud nakit-an mga kaigsuonan nga ang tawo nga dili maminaw sa mga alagad sa Dios, diin nagdala sa mga pulong sa Ginoo, mga igsoon do nagyoy mga kaalautan, do nagyoy mga kapildihan. Kung naminaw pa lang unta ang pangulo sa kasundaluhan ug ang kapitan sa barko ug ang tag-iya sa barko mga kaigsuonan, dili gyud unta madaot ang barko ug dili gyud unta wala gyud untay mga usik nga mga trigo ug ang mga karga masipti ra gyud unta. Apan kay wala man sila maminaw mga kaigsuonan sa alagad sa Dios, ang nahitabo mga igsoon daghan ang mga napildi, daghan ang nausik, daghan ang mga nasayang, ang mga trigo, ang mga gamit sa barko, ang mga karga sa barko, mismo ang barko. Pandalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga tungod sa alagad sa Ginoo, ang mga tao nga kuyog sa kinabuhi sa alagad sa Ginoo naluwas. Mao nay pinaka-importante mga kaigsuonan nga sa atong kinabuhi do nagyoy alagad sa Ginoo. Di gyud may tabo nga kita mga igsuon nga nakakaton nasayod dili pinaagi sa mga alagad sa Dios. Nasayod ta tungod kay naay mga alagad sa Dios. Nakakaton ta tungod kay naay mga alagad sa Dios nga naghago, nagsakripisyo. Butang nga dili unta dapat kalimtan sa mga tao. Ang problema lang mga kaigsuonan sa mga tao, kung dunay mga alagad sa Ginoo ang ilang kinabuhi, sa dihang makakaton na sila, malimtan nila ang mga alagad sa Dios. Makalimot dayon sila sa mga mensahe ug unsa ka importante ang tingog sa mga alagad sa Ginoo. Apan bless kayo ang tao nga dili malimot sa tingog sa mga alagad sa Ginoo o sa kinabuhi sa mga alagad sa Ginoo, kay miingon si Jesus, kung unsay atong gibuhat ngadto sa mga alagad sa Ginoo, gibuhat nato ni diha kang Kristo Jesus. Sa kinabuhi nato mga igsuon sa kalibutan, importante ang pananawon kaysa panipalad. Ang mga tripulante pinanguluhan sa ilhang kapitan sa barko o sa mga kasundaluhan mga igsuon, doon na sila mga panimpalad nga gihimo sa ilahang pagbiyahe. Panimpalad nga makapamidpid sila, makatago sila sa pantalan o kaha sa isla, makaabot sila sa dapit nga wala gyud untay maunsa. Panlahi mga igsuon kining panimpalad kay nagbiyahe ni nga walay klaro. Sa Tagalog pa mga kaigsuonan, kanunay lang nag-akala,
nagkinabuhi sa pulong Abinako. Daghang mga tao, mga kaigsuonan, nga nagkinabuhi sa pulong Akala. Abinako og kanang okay. Abinako maayo. Abinako maunay mga pulong, mga kaigsuonan, nga dili gyud angay batasanon sa mga magtotoo. Dunay mga babae nga naggamit pod ni anang maong pulong. Abinako buutan ka. Moingon pod ang lalaki, abinako og kanang mapinanggaon ka. Naana ang pagminahayay. Kanang panimpalad, mga igsuon, dili gyud siya maayo. Mga pulong nga makahatag lamang og kadaot sa kinabuhi ug sa mga butang nga gipel sa Dios sa atong kinabuhi. Dili maayo, mga kaigsuonan, nga mga lagad ta nga walay klaro. Kanamo ingon lang ta nga abinako og makasulod na kog langit. Mga lagad ganita, mga kaigsuonan, kinahanglan sigurado gyud tang makasulod og langit. Naagi po'y mga tao nga nagtuo nga moingon nga abinako og madawat ang akong halad sa Ginoo. Kung mohalad ta, mga kaigsuonan, uban sa pulong abinako, mga igsuon, ayaw na lang paghalad. Kinahanglan nga mohalad ta sigurado. Kay ang paghalad og uban sa pulong abinako nagpasabot na nga naa kas pagduha-duha. Walay siguro. Ang tao nga naas pagduha-duha dili gayud kahimutan sa Dios. Kay ang tao nga naas pagduha-duha dili gyud hingpit nga makapahimuot sa Ginoo. Aron makasiguro ta, mga kaigsuonan, nga dawaton sa Dios ang ato ang mga halad, dawaton sa Dios ang atong mga sakripisyo, tun-an nato ang Biblia ug i-apply samtang buhi pa. Unsa may mga mensahe nga nas Biblia mahitungod sa paghalad, aron makasiguro ta, mga kaigsuonan, nga dawaton sa Dios ang atong mga halad. Diha sa Biblia, duha ka halad ang gipakita, halad nga dawaton ug halad wala dawata. Kini nahitabo sa kinabuhi sa duha ka magsuon nga mao si Cain ug si Abel. Pareho sila nga dunay Dios, pareho silang Dios nga gilagaran, pareho silang nagtuog Dios ug pareho silang naghalad para sa Dios. Apan dili pareho silang gidawat sa Dios. Siguro si Cain, mga kaigsuonan, gatuog gyud to nga gadahom gyud to kanang pulong nagdahom gyud siya nga dawaton ang iyang halad. Mahinungdan naghalad siya. Kung sa imong pagsimba nagdahom ka nga nakaalagad ka, nakahalad ka sa Dios, igsuon ko sa Ginoo, ang pagdahom dili gyud na maayo sa kinabuhi sa Kristohanon. Kinahanglan sigurado gyud ta. Sigurado gyud ta sa ato ang desisyon nga dawaton ta sa Dios aron makapasalamat ag tarong. Kay kung naghalad ka, mga kaigsuonan, nga walay siguro, dili kaayo init ang imong pagpasalamat. Dili kayo luto, kumbaga, ang imong pagdaig sa Dios. Murag magpalahay lang ka nangalagad sa Ginoo. Kung naay nagdasig, madasig. Kung naay mabugnaw, murag mabugnaw. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nakakita siya pananaon. Matag karon og unya dunay mga pananaon nga iyang makita. Doon na say mga pananaon nga iyang madungog, nga mga mensahe nga gikan sa Dios. Og ang mga pananaon maunay muhatod nato sa kasiguruhan. Pananaon, mga kaigsuonan, nga makahatag o magkatabang sa lakat sa kinabuhi sa tao sa kalibutan. Apan kinsa man kaha ang makadawat sa pananaon,
Una sa tanan, ang makadawat lamang sa pananawon nga gikan sa Dios katong mga taong puno sa balang espiritu. Pero kung ang taong nagtuo dili puno sa balang espiritu, puno sa kaibog, puno sa kaulag, puno sa mga tawhanong tinguha, puno sa kaguol, puno sa kalagot, puno sa kanang kasilag, dili gyud na sila makadawat og pananawon. Pananawon nga gikan sa Dios. Apan kung ang tao putli nagkinabuhi diha sa mensahe sa Ginoo nga may resulta sa pagkamatarong pagkabalaan, kay ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios mga kaigsuonan mo resulta man gyud nagtinuod nga kabaguhan. Kabantay bata nga daghan kay mga tao ron nga nagtuos Ginoo, wa gyud mabag-o kay wa man pod magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Kon ikaw ug ako ikinabuhi lamang ang pulong sa Dios, makakita gyud ta sa atong kabaguhan o kausaban. Apan kon sa atong pagpangalagad dili gyud ikinabuhi ang pagtulon-an sa balang kasulatan, way mahitabong kabaguhan. Ang mahitabo ang kaugalingon ray gilimbungan. Mao bitaw na mga kaigsuonan, sa ato ang pagpuyos kalibutan, importante gyud ang tingog sa Dios. Ang mensahe sa Dios, ang mga pagtulon-an sa Dios. Diha sa mga tingog, mensahe sa Dios, naa diha ang mga pamaagi, naa diha ang mga saad, naa diha ang mga sugo, mga pahimangno, mga pasidaan. Ug ang pulong sa Dios muhatod gyud sa tao sa kinabuhing way katapusan. Kana kon atong ikinabuhi nga seryoso. Kung maghisgot tag pulong sa Dios, daghan kaayo diha, kapila nato na balik-baliki. Pulong sa Dios alang sa mga minyo. Unsa may pulong sa Dios alang sa mga minyo? Pulong sa Dios alang sa mga naglibin. Kinahanglan magminyo. Pulong sa Dios alang sa mga lalaki, sa mga babae, sa mga ginikanan, sa mga kabataan, sa mga sakop sa simbahan, o sa mga alagad, o sa mga pastor. Dunay pulong ang Dios sa mga pastor. Dunay mga pulong ang Dios para sa kongregasyon. Unsa may pulong sa Dios para sa mga kongregasyon? Kung ikaw na kay pastor, ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi, higugma ang imong pangulo. Kay wala na sila'y pahulay nga nagatiman nimo. Dili man tuod nimo makit-an apan tinuod nang giampo ka. Tinuod nang gidalakas mga pag-ampo mahinungdan hangtod karon buhi ka, kay gidungog sa Ginoo ang pag-ampo sa alagad sa Ginoo nga nag-ampo para nimo. Mao na nga ang sugo sa Ginoo ug tingog sa Ginoo sa mga sakop sa simbahan, higugmaan yung pastor. Higugmaa. Ang pulong paghigugma mao ang paghatag og taas ka respeto. Kung maingon tang nahigugma panwa ta respeto, minaro na siya nga pulong. Dili mailad ang Dios. Kung tinuod tang nahigugma sa Dios, taas na to. Taas ang respeto nga atong gihatag para sa Dios. Mga igsuon, kung unsa may kahimtang sa imuhang kinabuhi karon, ayaw kalimti. Nanginahanglan kag pananahon. Aning panahon na, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, importante gyud pananahon nga na nalinya sa Biblia. Kinahanglan kung naa kay pananahon, susihon gyud nimo sa Biblia. Dili maayo mga kaigsuonan nga mudawat kag pananahon nga wala sa Biblia. Dunay mga mensahe ang pananahon nga mao'y makatabang sa tao. Sa akong kinabuhi, daghan kay kong mga pananahon, og ang mga pananahon nga miabot sa akong kinabuhi nahitabo. Mahinungdan ang tanan nga nahitabo nga akong nagian, dili ko makalitan. Kay before na nahitabo, nakit-an na nako na sa akong pananahon. Giandam ko sa Dios, gilig-on ko sa Dios,
tungod sa mga pananahon. Siguro dunay mga mangutana siguro nga unsa may kalahian sa pananahon o sa pulong kanang unsa man gyoy kalahian. Pwede ba nimong i-explain ang pulong pananahon? Ang pananahon og ang imagination, dili na siya pareho. Ang imagination, mga kaigsunan, ikaw mo'y nagama sa panghitabo. Nag-imagine ka nga mo ni mahitabo. Ikaw mo'y nagmugna sa mga panghitabo sa imong hunahuna. Unay nag-imagine ka. Nag-imagine ba karon nga misakay kag eroplano? Ay iti yung imong mataon niya. Hunahuna nimo murag nagsakay po kag eroplano. Nag-imagine ka nga nagsakay ka og silhig. Pwede ra ka mag-imagine o niya murag kuno kag ni adto sa laing lugar. Pero ang pananahon, ikaw mo'y nagsunod sa nahitabo. Sa imagination, ikaw mo'y nagama sa panghitabo. Apan ang pananahon, nagama na ang panghitabo, imo na lang nisundan. Mao na siya'y kalahian sa pananahon o sa imagination. Sa damgo, mga kaigsunan, lahi sad ang damgo o lahi sad ang pananahon. Siguro dunay mga panahon nga nagdamgo ka daw sama sad nga pananahon. Murag nagmata lang ka ba? Sa uban sad nga giingon, mao nang gidaman-daman pastor, lahi sad nang daman. Kay kanang daman ni response man gyud ang imuhang lawas. Kanang nagdamgo ka nga imong gibuhat mo na say daman, gidaman-daman. Gidaman ka nga nangihi gyud ka. Gidaman-daman ka nga milabang kag sapa, nilakaw gyud ka nga nilabang kag sapa. Pero sa base sa mga experience sa akong mga kaila, dunay mga gidaman nga ang tambal tubig ra. Dunagyoy nanugid nako mga kaigsuonan nga gidaman siya nga nangumpra kuno siya hayupan. Ning naog kuno sa iyang Pinoyanan aron pagpangumpra og hayupan. Unya atong panahon na sa dihang gidaman siya perting tinawa ang bulan. Paglabang niya sa sapa, dito siya nakamata. Kay pagtunob niya sa tubig, nakamata man siya. Unya, layo na gyud iyang balay. Paghangad niya sa langit, di gyud adlaw, bulan gyud. Nimpauli siya, pagpauli niya, alauna pa sa tungang gabi. Ingon siya nga gidaman gyud siya. Unya, gidaman na sad siya nga doon na siya gitibaw nga kanang batayan. Gabi igyapon. Mao na nga usa ka higayon ingon siya nga pastor unsa may iyang buhaton. Giampuan siya sa among pastor o gihinginlan ang pagka daman-damanon, espiritus daman. Tuod mga igsuon na wagtang wala na gyud pod siya damana. Lahi ang pananaon. Kaya ang pananaon mga kaigsuonan, mura kag naglantaw ang nagsalida. Mura kag nakakita og TV. Unya gisundan nimo ang mga panghitabo. Mao na siya nga si Apostol Pablo nakita nakadungog siya mga pananaon. Makigsulti ang Dios diya sa mga iyang pananaon. Ato rag yung tipigan kung kinsay makasinati sa pananaon, una sa tanan, labaw sa tanan, tao nga puno sa bala ang espiritu. Kaysa dihang mapuno siya sa balang espiritu, ang pananaon iyag yung maklaro.
Apan kon ang tao nga moingon tang nakadawat sa pananawon o niya dili siya puno sa balang espiritu, dili klaro ang iyang pananawon. Si Apostol Pablo nagbiyahe diha sa pananawon. Naluwas sila tungod nag-uban ang Dios kang Pablo. Diha nimo giklaro mga kaigsuonan nga bless kayo ka kung gipadadaan kas Ginoo og alagad. Kung naay alagad sa imong kung ang imong kinabuhi dunay alagad nga nagatiman niini, gipadadaan ka sa Dios og alagad. Bless kayo ka. Mao'y akong mga pagdasig sa imong kinabuhi kung gipadadaan ka sa Ginoo ug alagad. Patasa, palapda, palawma, pahabuga ang imong respeto. Og siguruha nga ikaw mo'y maminaw sa alagad sa Dios. Dili kay ikaw mo'y paminawon sa alagad sa Dios. Ang nakaproblema mga kaigsuonan sa ubang mga simbahan mauni. Ang ubang mga simbahan, ang alagad sa Dios maoy nag-agad sa nagdumala sa simbahan. Apan ang dunay mga simbahan nga ang alagad gyud sa Dios maoy gipaminaw sa simbahan. Kabantay mo mga kaigsuonan sa mga simbahan nga ang alagad maoy maminaw sa mga tao diya sa simbahan? Kabantay ba mo mga simbahan nga ang mga alagad mao'y gipaminaw sa simbahan o sa mga tao diya sa simbahan? Atong inunduman ha, ang alagad o pahimangno lang ni, pahinumdum ni siya, dili tanang nangulo sa simbahan, alagad sa Dios. Gipakita diha mga kaigsuonan sa Biblia. Gipahinumduman ta kanunay, nagpasidaan ang Dios kanunay, nagpasidaan si Jesus kanunay. Ilabi na sa katapusang mga adlaw, manungha ang mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga pangulo. Ang mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga pangulo una sa tanan na ay bisyo. Kung naay bisyo ang imong pangulo, kung naay bisyo ang imuhang magtutudlo, igsuon ko sa Ginoo, pangita og mga magtutudlo og pangulo, tinuod gyud alagad sa Ginoo. Ayaw pa ilalom anang mga naay mga bisyo. Kanang moingon ang uban nga, maminaw ra ko sa pulong sa Ginoo. Ilabay ra gud ang bati, dawaton ang maayo. Dili man na siya mao, kay ang tinuod nga mga alagad sa Dios, dili gyud na magsultig bati. Dili gyud na magsulti og makadaot. Lamang kung ikaw nga naminaw, dili ka preparados, dili ka modawat, dili ka madinawaton sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios nga giwali sa alagad sa Dios, bati gyud na para nimo. Apan kung naa kay kasing-kasing madinawaton, matinuhon kag tinuod gyud ang Dios nga maoy imong gialagaran, bisag unsa pa na kasakit, dawaton na nimo. Maunay usa sa mga bandayanan. Kinahanglan ikaw ug ako nga nangalagad sa Ginoo, kinahanglan kaila gyud ta sa alagad sa Ginoo ug sa dili alagad sa Ginoo. Aron makaila ta, makasiguro gyud ta ang tinuod nga alagad sa Dios puno sa balaang espiritu sa Dios. Ang taong puno sa balaang espiritu sa Dios, like ni Pablo, dili na siya magduha-duha sa pagsangyaw. Maigo man ang tao dili, importante na hatod og na-deliver niya ang unsay tingog pulong sa Dios.
Si Apostol Pablo wala na siya magsulti sa iyang kaugalingon, lamang nagsulti siya sa mga pulong gikan sa amahan. Ang tinuod nga mga alagad sa Dios ato ni nga reviewhon ang mga pamaagi nga gibilin sa Biblia mga kaigsuonan, pamaagi kung unsaon pag-ila sa mga alagad sa Dios. Kinahanglan mga kaigsuonan, ikaw ug ako kaantigog yung muila sa tinuod nga mga alagad sa Dios or sa mga pangulo sa simbahan. Ang tinuod ha nga mga pangulo sa simbahan maoy atong hisgutan. Diha sa unang Timoteo kapitulo 3, ang pangulo sa simbahan nagtinguha og mga maayong buhat. Mao gyud ni una, mga maayong buhat. Ang tao nga nagtinguha og mga maayong buhat, dili gyud na muuyon-uyon og daotang buhat. Kung naa kay pangulo diha, naa kay pastor diha, uyon-uyonan ra ng mga dili maayong buhat, ang buot ipasabot o ipakita ng pulong nag-uyon-uyon, gipadumala ra ng mga naay bisyo. Kipadumala ra ng naay naglibin-libin. Wala na sila kanang mga pastor o mga nangulo og simbahan nga mingsugot lang magdumala diha sa buluhaton sa simbahan ang mga naglibin, mga pangulo na sila nga wala magtinguha og mga maayong buhat. Ang tinuod nga nagtinguha og mga maayong buhat, mga igsuon, katong tao nga nangulo diha sa simbahan nga dili gyud mo compromise sa kalibutan. Kay ang maayong buhat mga kaigsuonan maugbiya gyud nay pinakaimportante usab nga makit-an sa Dios. Kay ang maayong buhat maunay gipangita sa Dios. Kinahanglan dili nato nakalimtan matud pa sa libro sa Hebreo nga naghisgot siya diha nga ayaw kalimot pagbuhat og maayo. Kay mao kana ang tinuod nga halad. Una sa tanan mga kaigsuonan, daghan namang yung mga pastor ng lutaw karon, daghan namang nangulo karon mga kaigsuonan. Unya ingon si Apostol Pablo kinahanglan magmaminantayon ta. Si Apostol Pedro kinahanglan magmaigmaton kita. Una sa tanan, ang tinuod nga alagad sa Dios, mga tao nga nagtinguha og maayong buhat. Kung maingon ganitang nagtinguha og maayong buhat, ang gipakita diha wa gyud na mooyon-oyon og dili maayong buhat. Apan kun na kay pastor, giuyon-uyonan lang ng mga dili maayong buhat, gipadumala ra ng mga naibisyo, gipadumala ra ng mga naglibin-libin, katong mga nagbinuang, gipadumala kay mura kunog naidihog, mga tao na nga wala magpakita sa tinuod nga pagkaalagad sa Dios. Busa kinahanglan dili masaway. Kung moingon tang dili masaway, mga igsuon ang ipakita dinhi walay bisyo. Ang pagsaway atong siguruhon. Siguruhon nato nga ang gasaway ang pulong sa Ginoo. Dili ang mga tao. Kay kung moingon ta nga ang gipasabot dinhi ang musaway ang mga tao, dili biya tanan tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Atong hinumduman ang mga apostolis gisaway sa mga tao. Si Apostol Pablo napuno og pagsaway. Insakto ba na nga kahimtang sa pagsaway? Dili na maoy gipasabot dinhi nga dili masaway. Kay ang tao man, daghang mga tao nga dili masaway tungod kay giuyon-uyunan mo pud ang tao. Kabantay mo nga daghang mga pangulo nga dili masaway
Kay unsaon man nga dili gyud tuod masaway kay ang mga tawo nga diha sa palibot uyon-uyonan rampod sa pastor. Dili na maoy buot ipasabot dinhi. Ang tinuod nga pangulo sa simbahan dili masaway sa mga pagtulunan sa Biblia. Ang pangulo o ang alagad sa Ginoo di sa simbahan usara gyud asawa, walay kabit. Walay kabit, usara gyud asawa. O niya di gyud na kinahanglan dili na hingibugon. Maugdang maayo nga tao og mapugnanon sa kaugalingon. Kanang mapugnanon sa kaugalingon, kanang kanunay mulikay. Di man gud ka ingon nga mapugnanon ka kung di ka mulikay. Kanang surang-sura sungasog yung ka. Dili nimo makit-an nga mapugnanon ka kung musungasog yung ka. Ang tinuod nga tao o alagad sa Ginoo, like ni Paul. Si Paul, even si Jesus, tao siya nga, si Apostol Pablo, tao siya nga mapinugnanon. Nganuman, kanunay mulikay. Kabantay mo anang mga tao nga mapinugnanon, kanunay nang mulikay o kagubot. Pero kanang mga taong dili makapugong, mangita na gubot. Siga na sa tanang siga. Magpakita na silang kaisog. Ingon din mga pangulo sa simbahan, at ato ning giskutan mga kaigsunan aron masayod ta, makahinomdom ta, nga makaila ta, makakaton ta sa pag-ila sa tinuod nga pangulo sa Dios. Tinuod man of God. Kay sa ato nang gikaingon nga dili ta nang nangulo ug dili ta nang nagpastor di sa simbahan, man of God. Unsaon pag-ila sa man of God ug sa dili man of God, ang giingon din nagtinguha og mga maayong buhat. Kung naa kay pastor diha nga giuyon-uyonan ra ng dili maayong buhat, wala na magtinguha og maayong buhat. Ang taong tinud-anay nga wala mag-uyon-uyon og mga maayong buhat, kanang wala pa dumalaha ng mga taong napay bisyo. Ingon din maugdang mapinugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon. Kanang mahigugmaon nga alagad sa Ginoo, kanang mubadlong. Di ba si si Salomon doon na sa sulat diha nga kung higugma mo ang imong higala, kung gihigugma nimo ang imong higala, pakit-asa sa iyang sayop. Unya na kay pastor diha, na kay pangulo diha, likayan ang wali nga masakitan ang tao. Likayan ang wali nga mabikil ang tao sa iyang sayop. Saon man pagkakaton sa tao nga naaday sa sayop, kung likayan sa pastor ang sayop. For example, diha sa imong congregation, sa simbahan na ay libin-libin, nya dili ka muwali anang libin-libin kay na maiguon niya ng imong mga kauban diha, ay nalagpatuga og wali. Mahadlok man day ka muwali anang mga tao nga naibisyo. Mga pangulo, mga kaigsunan, saon pag-ila sa tinuod nga pangulo sa Ginoo, matud pa din mga kaigsunan, ang tinuod nga mga pangulo sa simbahan, mahigugmaon. Kaantigong mo, badlong. Og maantigong mo tudlo. Mo na giingon nga, ang tinuod nga nahigugma, mo badlong, mo saway gyud na. Og si Apostol Pablo midugang pagyud maantigong mo tudlo. Kanang taong maantigong mo tudlo, kanang seryoso nga nagtuon. Mailahan raman ng tinuod nga seryoso nga nagtuon kay dili man na mga bugal-bugalon. Pero kung mga tao ganing bugal-bugalon, dili na seryosong
nagtuon. Ang resulta ana makakaton na silag dili, makakaton nag kanang pagkawalay respeto. Sa imong kinabuhi, kung nagtuon kag Biblia, kinahanglan seryosoha. Ayaw pagbugal-bugal. Kinahanglan dili siya palahubog. Ang pulong palahubog nagpakita na nga hinginom. Kinahanglan dili gyud hinginom ang usa ka alagad sa Ginoo. Unya gipromote man ni sa mga Katoliko, labi na sa CFD, kay matud pa sa wali ang ilahang si Ginoong Hesus mao'y leader kuno sa palahubog. Mauna nga nagkuha nagyapon sila. Kusog nagyapon sila mo inom og beer. Nais sila mga party-party, di ko na nila mawa ang beer. Kanang mga ilimnon. Unya wala nila buhata og tumana ang mga pasidaan sa Biblia. Kinahanglan dili palahubog ug dili palaway. Ang tao mga kaigsunan bisan unsa pa nakabut-an, pag malango na sa bino, mawagtang ang iyang respeto. Mo nang mapatakan ang lang nagwali. Ang may tabo na sige nalagpangangkon. Mao na nga ang mga magtutuo ilabi na gyud sa mga nangulog simbahan, kinahanglan dili gyud maghubog, dili gyud mo inom og makainom nga makahubog, ilimnong makahubog. Kay si Solomon miingon, ang bino makahimog sa baan ug buang-buang, busa ang paghubog-hubog binuang. Miingon dinhi kinahanglan dili mapalaaway kun dili malumo. Og makigdaiton kinahanglan dili siya naong og kwarta. Kanang tawo nga naong og kwarta di gyud na kahatag sa iya sa Dios. Maunay mga taong naong og kwarta. Dili gyud na kahatag sa iya sa Dios. Kay mawili man na diha bitaw sulayan tas Ginoo. Diha man ta sulayan gyud sa Ginoo kanang kwarta. Bisag saon ako og timbang-timbang, bisag saon ako og pamalandong, kasagaran gyud diha gyud mapakyas ang tao sa kwarta. Kanang sa iya sa Dios. Nagtuog Dios pero wala mo buhat sa pamaagi sa Dios. Giklaro naman sa Biblia nga ang tao nga dili makahatag sa iya sa Dios, tikasan. Mao nang nangutana ang Dios, matarong ba ang pagpanikas sa Dios? Ang tubag dili, apan gitikasan ko ninyo sa unsang paagi, sa halad ug sa kinapulo. Kay ang halad, ang Dios gihalaran, ang moitag iya, ang ihalad, mga pay, mga nayapan, mga niwang, katong dili kayo magamit. Bisan sa inyuhang simbahan siguro kung maghisgot og halad para sa Ginoo. Murag sayang kaayo kung ang unang ani mo ihalad. Mao bitaw nang sa Old Testament ang gipangayo sa Ginoo ang unang ani. Dili ang ulahi, dili ang tunga-tunga, kundi ang unag yung ani. Kinahanglan dili gyud ta naong og kwarta. Ang tao gyud nga naong og kwarta kana mang dili kahatag sa iya sa Dios. Kay mao man ay pagsulay gyud sa Dios sa tao. Ingon gyud sa sulay ninyo ako. Unya ingon pa gyud siya nga nanikas mo nako. Nang limbong mo nako. Mao bitaw dong si Ananias ug si Sapera nangamatay sila kay ang iya sa Dios ila manggikuha. Mao bitaw nang kabantay mo nga wala kaayo income, wala kayo ani, wala kayo muuswag,
nagpabilin rang inana tungod kay wala sunda ang pamaagi sa Ginoo. Mao nang kinahanglan gyud ang mga alagad o ang mga pangulo sa simbahan kinahanglan dili na og kwarta aron mo uswag, dili mo kunhod aron mo uswag, damor siyang gamiton sa Ginoo. Kinahanglan maayos siyang modumala sa iyang kagwalingong panimalay. So i-search ninyo gyud ang inyong pastor. I-search gyud ninyo ang inyong pangulo sa simbahan. Maayo ba siyang modumala sa iyang pamilya? Ang tao nga maayong modumala sa pamilya mao ni ang bana kantigong modala og asawa. Dili kay ang asawa mo imuadya sa bana. Dapat ang bana mo imuadjust para sa iyang asawa. Kay siya may head, siya may pangulo. Kay sugo gyud na sa Ginoo ang nga kamong mga bana kinahanglan sabton ninyo ang kahuyangon sa inyong asawa. Mao ni mga pamaagi pag-ila sa man of God, kanang alagad sa Dios. Kaya ang ato ra bagyong gihisgutan dinhi ang tingog sa alagad sa Dios, importante o labaw pa sa pananaw, labaw pa sa panimpalad. Kung dili nimo buhaton ang tingog sa alagad sa Dios, daghang mapildi, madaot, daghan nga mga malaglag nga mga kabtangan. Maunay nasinatian sa biyahe ni Pablo. Wala ra bagyo'y tao nga nagtuo nga walay alagad. Kay ngano man, walay tao nga nagtuo nga wala walihi. Do na gyud nagwali nimo nganong naa kay pagtuo. Dunay nagampo sa Dios para nimo nganong nakalahutay ka hangtod karon. Sa imong dapit dunay gyud mga pastor, dunay mga nangulo sa simbahan. Nganong importante nga imong kilatison, ila-ilahon, para dili mahimong sayang ang panahon, ang imong mga sakripisyo. Kay nganong mapakyas man pod ang tao tungod kay ang iyang gipaminaw dili alagad sa Dios. Kay wala man pod siya masayod unsaon pag-ila sa alagad sa Dios. Mahinungdan diri sa atong programa gipisa-pisa ang pamaagi kung unsaon pag-ila sa tinuod nga alagad sa Dios. Responsibilidad na sa matang tao ang pag-usisa. Imo nang responsibilidad, ako ang responsibilidad ug atong responsibilidad ang pag-usisa sa mga alagad sa Dios. Kung tinuod bang alagad sa Dios o dili ba tinuod alagad sa Dios. Kay daghan kayrong nagwali. Giuyon-uyonan na ng sala. Kay ang makaluwas pagtuo. Kuha na siya. Limbong na siya nga mensahe. Ang tinuod nga mensahe, dili nang wala kay maayong buhat. Tinuod yun nga ang imuhang pagtuo mo dala nimo og magpakat-on nimo sa pagkamaayong tao at ubangan sa Ginoo. Kinahanglan maayos siyang modumala sa iyang kaugalingong panimalay. Kinahanglan ang bana kantigong modala og asawa. Kung ikaw nga pastor or babae ang imong pastor, pastora man ang imuhang pastor, kinahanglan kantigo siyang musabmitar sa iyang bana. Dili kay ang bana mao'y musabmitar sa asawa kay pastor siya. Dili man na mao'y gipakita sa Biblia. Daghan ra ba kaayong pastor nga babae? Unya ang nahitabo ang mga lalaki nga ang lalaki nga iyang bana moro noog itoy. Kung walay nakatunan ang bana, unya ang babae maoy na pastor, ang pastor nga babae moy mo mutudlo, musugilon sa iyang bana nga mao ni akong buhaton kay mao ni giingon sa Biblia. Unsa may buhaton? Musabmitar ko nimo. Kay asawa ko nimo.
Mao nay giingon sa Biblia, dili kay ikaw may mo sabitar nako kay pastor ko nimo. No. Kinahanglan ang pagdumala sa tinuod nga alagad sa Dios na agyod sa Biblia. Sunod, makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon o magmatinaharon kaniya. Ang mga pastor, for example, sa wala pa siya mapastor, na say dagkong mga anak, o niya nakadungog sa pulong sa Dios, o gigamit siya sa Ginoo sa pagsangyaw, o niya ang iyang mga anak, wala magtuo, dili pa mutuo, kana dili na siya maoy gitanaw. Kay nga naman, wala pa man siya mapastor na may nakatunan ang iyang mga anak. Pero kung gikan nagpastor ka or nagpastor ang usa ka pastor o niya wa pay anak hangtod nanganak, o niya ang iyang anak, ang ilang mga anak walay pagtahod, walay respeto, o niya dili mo tahod nila, kana mo'y dako kay problema, dili na man of God. Kinahanglan gyud nga ang mga anak sa pastor o sa mga pangulo simbahan musabmitar gyud sa ginikanan. Ingon dinhi kay kun ang usa ka tawo dili mantigong modumala sa iyang kawalihong panimalay, unsaon man niya pagdumala ang simbahan sa Dios. Kinahanglan nga dili siya bag-ulang nakabig kay tingali unyag magmagarboon siya pag-ayo. Ug tungod niini silutan siya sa ingon na hitabo sa yawa. Kabantay mo nga dunay mga tawo nga kana bitang maahat og pili, maahat og kanang pagpadumala sa buluhaton, mauna noy kasagarang maghari-hari. Bersikulo 7, kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan og mahulog sa litag sa yawa. Kinahanglan ang imong pastor nirespetuhan sa mga tao bisan sa dili magtotoo. Kana bitaw ang mga tao nga dili magtotoo mo respeto kay pastor. Maunay mga gipakita sa mga ilhanan kung unsaon nato pag-ila sa man of God, sa alagad sa Dios. Unya kung mauna gani na makita nato mga igsuon, ang ilang tingog maoy pinakaimportante. Kinahanglan maogyoy atong paningkamutan nga atong masunod lamang, kinahanglan uting kayon pod nato sa Biblia. Pero sa mga pananahon, mga gigsunan, for example, na ipanambagon ang pastor, kay wala naman nas Biblia ang kanabitang mga aktual nga mga panghitabo, kanang giyahan ka sa Ginoo, pinaagi sa alagad sa Dios. For example, moingon ang pastor, ayaw lang og eskwela. Kay kung mag-eskwela ka, mawagtang ang unsa may imuhang mga tinguha, mga pangandoy, o ang panalangin sa Dios malayo. Ay na lang pag-eskwela. Pagtuon na lang hinuog Biblia, muuswag pa ka. Siguro kung naanay pastor nga mo-advise ni mo ana, o niya nagkinabuhi sa sumala sa ato ang nabasa, paminawa. O niya, kung nakadungog ka sa advice sa pastor, o niya ni-advise pod ang imong ginikanan, o ang mga tao, eskwela gyud para makahuman ka, para makakita kag maing trabaho. O niya ningon ang alagad sa Ginoo, gipili ka para isangyaw nimo ang Biblia. Haimo imong paminawon. Katong mga tao nga moingon, eskwela gyud para makakita kag saktong trabaho, o niya maka-abroad ka, makasuod ka og mga dagko nga mga sweldo. Haima imong paminawon, o niya moingon ang alagad sa Dios,
pagtuon sa Biblia ug iwali ug panalanginan ka. Pagtuon sa Biblia, ikinabuhi ug iwali, muuswag ka. Maunay mga bantayanan. Maubitaw ng batasano nato ang pagpangonsulta, labi na gyud sa mga ulitaw ug dalaga. Aron dili mahimong mahintumpawak kasakitan, kanang kasakit sa dughan, tungod kay gibulagan, gipasakitan lang. Pangayo gyud mong advice sa alagad sa Ginoo. Labi na sa mga ulitaw ug sa mga dalaga. Pangayo mo og mga mensahe, pastor, kanang na ako'y naibgan, unbeliever man pastor. Unya mauni ang ako rong kanang tinguha nga makadungog kog advice gikan nimo. Ako miingon ang pastor nga pangasawa. Pero kung miingon ang pastor nga likay. Kana kung tinuod nga alagad sa Dios. Mao bitaw nang ato aning gihisgutan dinhi para dili ka mapakyas, dili ka hintupawak sa kalautan. Kay importante gyud ang tingog sa alagad sa Dios. Importante kayo. Kay kun naminaw pa si Julio og ang kapitan sa barko og ang tagiya sa barko og ang mga tripulante, naminaw pa kang Pablo, wala gyud madamage nga mga karga. Imagine na ang mga trigo ilan na lang gipanglabay. Ang mga karga sa barko naagyoy mga value. Natoy bili. Ilarang gipanglabay. Mga kagabitan sa barko, hangtod ang barko, pildi. Nganuman, wala sila maminaw. Tua sila maminaw sa kahana sa tao. Lamang, importante yun nga sa atong kinabuhing Kristohanon, makaila ta sa tinuod nga alagad sa Ginoo. Kanang tinuod yun alagad sa Ginoo. Muna yung pinaka-importante. Pero kung ang alagad sa Dios ang imong gipaminaw na pay bisyo, uyon ra ang mga bisyoso, wag gyud kay ayo. Kay mahitabuan na takdan man ka. Maubitaw na niingon si Apostol Pablo, likay ang mga tao, ang mga Kristohanon nga naay bisyo. Likay. Ayaw pakiguban ang mga Kristohanon nga naay bisyo. May paman makiguban ka ng mga tao nga naay bisyo nga wala sa Ginoo. Kay makawali ka na. Pero kanang mga tao nga naay nga mayong Kristohano naay bisyo, ikaw pay wali-walihan ana. Walihan pagka ng mga bersikulo nga naay bino. Kung naay mga tao nga naay kabit-kabit, walihan sad ka sa kinabuhi ni David. Nakoy gitambagan pastor kanang bayhanan minyo man na unya na manay bana na punay anak palay gitaban man noon. Mao na nga magbantay ta. Ang wali kasagaran kinabuhi ni David, kinabuhi ni Solomon, kay ang kinabuhi ni David daghang asawa, si David daghang asawa, daghang mga anak nga dili ang asawa, laban na pod si Solomon. Unya ang ending mo ingon dayon, giuyunan gikaymutan man gani sila sa Ginoo. Ang tubag ana, ikaw siya og si David dili man mao. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kigsuonan sa kalibutan, importante una kantigutang mo ila. Kinahanglan kantigutang mo ila sa tinuod nga mga alagad sa Dios, sa tinuod nga mga pangulo nga gikan sa Dios, kanang pinili sa Dios. Una sa tanan, way bisyo. Wagi bisyo.
Kinahanglan walay bisyo ha. Niya kadigong modalas pamilya. Nya kining atong iskutan maunay memorize para sayon lang nimo ang pag-ila sa alagad sa Ginoo. Unya kung naagani kay makit-an nga mga alagad sa Ginoo nga oy pasado gyud anang mga gi-require des Biblia, pangayog advice, mulampos lagi ka. Pero kung napay mga bisyo unya mga ipakag-advice, mangani na ka wa mangani na magmalampuson diha sa iyang bisyo, unsa kaha ka? Unsa nakaha ka? Nga nagpa-advise lang. Mao na nga hinumdumin bisan asa ka. Usisaha, kilatisa, sumala sa gisulat sa Biblia, kanang mga nagwali, kanang mga pangulo nimo diha sa imong simbahan. Unya, kung pasado gani diha sa Biblia, pangayo na advice. Mulampos ka. Ni ayaw paminawa ng mga tambag nga dili gikan sa Dios. Ang mga tambag nga dili gikan sa Dios, mga tambag sa taong mga dautan. Siyempre, bisyoso gyapon. Mga tao gyapong naay bisyo. Unsaon man pag-ila sa taong dautan, naay bisyo. Nang kinabuhi diha sa bisyo. Og ako nagtuo nga doon na mo'y nagkatunan, sunod na to nga live ugma sa gabi Anto natas katapusang kapitulo sa buhat. Ugma sa buntag dili ko ka live kay mutabang sa kog alad sa eskwelahan. Kay nihangyo tong maestra nga mutabang kog trabaho sa ilahang alad. Buntag ugma sa buntag madto ko sa eskwelahan. Unya muli ko hapon or udto siguro og pagkahuman andam ko preparation para sa ato ang live ugma sa gabi. Salamat ta sa Ginoo nga humanata sa buhat kapitulo 7 moadto na ta 27 moadto na ta sa kapitulo 28 nga maoy katapusang kapitulo sa libro sa buhat. O human diha sa buhat sa libro sa buhat moadto na ta sa Roma. Ato sang hisgutan mga kaigsuonan ang Roma dito nagsugod gyud og gama si Pablo og mga sulat para sa tanang magtotoo. Dito na sa Roma siya nagsulat sa mga libro. Pero atong hinumduman samtang si Pablo nagpanaw gikan sa Jerusalem paingon sa Roma, ang simbahan ni Kristo natukod na. Unya anang panahon na wala pa'y Katoliko. Muna nga si Jesus mismo wala nakaabot sa Roma. Muna nga ayaw mong tuo kanang giangkon sa mga tao nga ang Roman Catholic Romana Katolika Iglesia mao na gitukod ni Kristo. Dili na gikan sa Ginoo nga mensahe, inangkon-angkon ra na sa tao. Kay ang kasaysayan sa istorya sa simbahan nagtukod si Jesus og simbahan didto man sa Jerusalem. Wala man dito sa Roma. Unya ang Katoliko wala man matukod sa Roma, sa Jerusalem. Tuwa man sa Roma. Unya si Apostol Pablo sad ato pong nabasa diha sa Biblia ang mga lugar nga iyang adtuan doon na mga simbahan. Doon na simbahan nga naadtuan ni Pablo nga napuno gud sa mga larawan. Unya mo na giingon niya nga ihang giwalihan nga dunay karatula didto nga Dios nga wala nila hiilhi. Unya naapagyoy mga simbahan nga ihang naadtuan nga
napuno sa kalawayan ug naa naghari ang immoralidad. Mao na nga sa wala pa gani mo katap ang ebanghelyo ug maayong balita, ang mga tao doon na sila kaugalingong pagtuo. Nananay sila simbahan, kumbaga. Pagsuroy gud ni Apostol Pablo gikan sa unang panaw hangtod sa ikaduhang panaw, diha giklaro nga ang mga lugar ug ang mga dapit diin adtuan agian ni Pablo doon na mga simbahan. Pero dili gikan sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Pag-abot ito sa Roma, daghan ang mga simbahan. Naanay mga simbahan. Mao na nga kung maghisgot ta og istorya sa Biblia, istorya sa simbahan nga gipakita sa Biblia, dili ang Katoliko mo'y gitukod ni Hesukristo. Kay gatukod si Hesukristo og simbahan tua sa Jerusalem, wala sa Roma. Uni ang Katoliko wala man na matukod sa Roma. Tua man na sa wala man na matukod sa Jerusalem, tua man na sa Roma. Mao na nga kung dili gyud ta tigtuog Biblia, dadon pud ta sa ilang history. Ilang history, dili history sa Biblia. Kay history sa Biblia mga kaigsuonan, mao man gyud nay tinuod. Kay sa ato ang nadunggan sa sulat ni Apostol Lucas o ni Apostol Pablo, kay si Lucas o si Pablo may writer gyud sa buhat. Ang ato ang nasubay gyud gikan sa buhat 1 hangtod sa buhat 27. Ang simbahan natukod sa Jerusalem ngadto sa simbahan sa Antioquia. Unya even sa Antioquia wala na gani kabot si Jesus. Ang una yung gitukod ni Jesus nga simbahan mao ang dito sa Jerusalem. Nya kinsa man ang simbahan, ang iglesia nga gitukod ni Jesus mao ang mga tao, dili ang karatula. Mao na nga pasalamat tas Ginoo nga naatay Biblia. Kay kung wala pa tay Biblia, madala ra gyud ta. Kay mayo pod na silang muluto biya istorya. Unya salamat tas Ginoo nga dunay mga alagad pod sa Ginoo nga kana bitang mubulgar sa dili mao nga pagtulunan o pagwali nila. Kay maghisgot gani pod tag Biblia, daghan kaayo nga mga nagama sad sa Biblia na ay mga ang sa ato nang gikaingon ang Mormons na sila kaugalingong Biblia, Saksing Jehovah na sila kaugalingong Biblia, o uban pa lamang new and old, old and new na sila gidugang nga dili na to makit-an diri sa Biblia. Ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan o doon na tayo nakuha nga mga mensahe. Ili lang siguro ko mo kanta sa lahotay, sunod lang siguro kay kinahanglan usa nako nga kinahanglan sa tang mo pahuway kay ugma mo trabaho buta. O ako nga gihangyo matag usa nga magpasalamat ta sa Dios ug ato siyang pasidunggan, ug akong gihangyo matag usa nga ipadayon ang pagtuon. Ipadayon ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga amo karong nadunggan. Nagpasalamat kami nga imo kaming gitudloan unsaon pag-ila sa imong mga alagad.
Nagpasalamat kami nga imo kaming gipahinumduman kung unsa ka importante ang mga tingog sa imo mga alagad. Unsa ka importante ang panan-awon kaysa panimpalad. Amo kang gipasalamatan diin imo kaming gigiyahan sa pagpuyos kalibutan pinaagi sa mga pagtulunan nga amo karong nadunggan. Tabangi kami sa pagtipig nini Amahan. Dili kani mawagtang ug dili namo kalimtan. Gamo kining ma-apply samtang napamis kalibutan. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga sa pagpamahulay ug sa pagpanarbaho sa uban. Ikaw sa gihapon magauban. Ako silang itugyan, isalig diha kanimo. Bisan pas ako magkaigsuonan nga mo exam, ikaw o Dios magatabang. Ito mga kaigsuonan namo nga nanginahanglan sa mga pinansyal, padayon ka magatagbog mga atiman. Bisan pas ako magkaigsuonan nga naa karon sa balatian, naa karon sa mga hospital, I declare healing in the name of Jesus. Healing completely in the name of Jesus. Katong dunay mga gipamati, mga balatian, I declare healing. Mamahilis ang bisan unsang sakit nga naa sa tao. Ug amo kang daygon og palagaran, pasalamatan, pasidunggan sa imong pagkagamanan. Karon among isalig itugyan da kanimo ang tanan. Among kinabuhi diha lamang kanimo Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,